Dia sa ritual sa bunyag, pagkurusan sa pare ang agtang sa bata. Musunod ang mga ginikanan ug ang mangugos. Uban ni ining pagtimaan sa krus, giangkon sa pare sa ngalan sa Kristohanong Katilingban ang pagabunyagan alang kang Kristo nga manluluwas. Ang krus mao ang timaan sa atong Kristohanong pagtuo. Sa kaluwasan nga atong naangkon diha sa pagkamatay ni Kristo atong Ginoo dito sa krus ug sa iyang pagkabanhaw. Karong panahuna, kanusa gisaulog nato ang Semana Santa, haom nga atong hisgutan ang kahulugan sa krus nga gitimaan kanato panahon sa bunyag. Ang paglansang sa krus gigamit nga silot sa kakaraanan bisan gani sa wala pa ang panahon ni Kristo. Kini mao instrumento sa pagpadangat og kamatayon sa mga kriminal, hilabihan kasakit og makauulaw nga matang sa pagsilot kamatayon nga sa Imperyo Romano gigamit lang kini alang sa mga tawo nga dili Romanhon. Mauto nga si Jesus gilansang sa krus kay siya usaman ka Hudiyo bisan pa man ang Palestina probinsya sa Imperyo Romano. Hangtod man gani karon kun makakita tag krus pananglit sa daplin sa dalan, timaan kini sa kamatayon. Sa atong mga simenteryo, ang iugbok kasagaran ibabaw sa lubnganan, mao ang krus. Ang krus dili lang kahimanan sa kamatayon, kundi timaan usab sa kamatayon. Apan ang krus, pag-ampo. Usa sa unang hibaw-an nato nga pangadyon, mao ang pagpanguros, ang timaan sa krus, the sign of the cross. Maog yun ang unang itudlo sa tumaginikanan o katikista. Makamat ngun tingali ka. Kung musakay ka o jeepney, iniglabay sa simbahan ang driver manguros. Bisan ang mga basketbolista sa dili pa muhimo sa pritro, manguros. O boksidor, manguros sa dili pa bukbukon ang kontra o sa dili pa siya kulatahon. Gibansay, tungod kay ang pagpanguros, iyano nga pag-ampo sa matuohon. Alang ka natong matuohon, ang krus timaan usab sa atong kaluwasan. Kaya ang pinaagi sa bala ang krus, giluwas ni Kristo ang kalibutan. Ang krus mo ang bala ang kahoy nga namatyan sa Dios nga anak aron kita maluwas. Sama nga ang kahoy sa paraiso, kansang bunga nga gidili gikaon sa atong unang mga ginikanan, ug mao nga ato ang tawo na kasala, ang krus sa Kalbaryo mao ang krus sa atong kaluwasan, ang kapasayloan sa atong mga sala. Didto sa krus midupa si Jesus ug namatay tungod sa dakong gugma alang kanato. Diha sa krus makita ug maamguhan nato ang gugma sa Dios. Kay way laing mas dakong gugma nga ikapakita sa usa ka tawo ngadto sa iyang higala kaysa magpakamatay alang kaniya. John 15:13. Higala kita sa Ginoo na higugma siya kanato, mao na iyang gipakamatyan sa krus ang dakong sakripisyo nga gihimo alang sa atong kaluwasan. Kining sakripisyo sa gugma nagdala kanato og kaluwasan gikan sa sala. Ato sa kinabuhing Diyos nun, nga nadawat nato sa bunyag. O kining dakong sakripisyo sa gugma, nga dito gihimo ni Kristo sa krus, nagapadayon sa matag higayon, nga gisaulog ang santos nga misa. Apan lagi kay ang krus, gipasaan man ni Jesus sa dalan padulong sa Kalbaryo, kabahin sa iyang pag-antos, kun maghisgot na gani ta og krus, ang unang musanto usab sa atong unahuna, mao nga ang krus, mao ang atong mga pag-antos. Ang krus kasagaran daling masabtan nga kini mga kalisod ug kalisdanan
nga atong gisagubang adlaw tanan. Maingon ta nga gipasaan nato nga cross mao ang mga problema sa kinabuhi. Pagkakabos, pagkamasakiton, pagkadinaugdao, panag-away diha sa panimalay, sa katilingban, sa kalibutan. Utungod sa kabugat, magdumili ta sa pag-angkon ug pagsagubang niini. Sahay masuko ug magmahay ta sa tung kaugalingon sa uban, sa kalibutan ug gani sa Dios tungod sa kasakit nga aton hiaguman. Nagpuyo kita ubos sa landong sa cross. Usa ka pagsabot niini mao ang mabugat nga pagkinabuhi ning kalibutan, ang kalisod sa pagpuyo. Apan ang landong sa krus nga anaa nag-alirong kanato, masabdan usab og kini ang matuod, isip ang dakong gugma sa Dios alang kanato, nga kita tinubos, nga ang kalinaw og kalipay mao'y maghari sa kaulahian sa atong pagpuyo sa gingharian sa Dios. Ang krus dili makapapas sa atong adlaw-adlaw mga pagsuway og kapait. Apan ang krus maghatag kanatog kasiguruan sa kadaugan sa Dios, ang kamatuuran sa dakong gugma sa pagluwas. Mao nga kun atong sud-ungon ang krus, makaplaga nato ang balabag niini sa magkamot nga nagpunting sa unahan sa atong kaluwasan nga walay katapusan. Mao kini ang dalan sa krus. Panaw nga puno sa paglaom, padulong sa unahan, inubanan sa kalipay, na Dios na igugma kanatong tanan. Mao to nga human sa unang misa sa Domingo sa pagkabanhaw dinhi sa Pilipinas niadtong Marso 31, 1521, gitanom dito sa labing taas nga bukid sa Mount Dapit ang krus. Og dinhi sa Sugbo, gitanom usab ang krus nga giyukbuan sa mga bag-ong binunyagan nga hangtod karon gimahal sa mga magtutuo ilabi na sa taga-Sugbo ang gitawag nato cross ni Magellan. Kining maong dapit adtuanan sa mga magtutuo ug bisan gani sa mga turista. Daghan usab ang mga daggot ug kandila libot niini, duna pa gani magsinulog atubangan niini. Maanindot kining maong mga lihok nga lakip na sa atong kasaysayan ug sa kulturanhong kinabuhi. Apan dili gidunta nato makalimtan na ang krus timaan sa atong pagtuo. Pagtuo sa dakong gugma nga gipakamatyan sa Ginoo aron maangkon ang kinabuhing way katapusan nga gisaad ng daan sa bunyag. Atong timanan nga walay santos nga walay krus. Manginaot kita nga ubos sa panalangin sa atong Dios diha sa atong mga pangandam o pagsaulog sa unang bunyag dinhi sa atong nasod. Mapalaom pa ang atong pagsabot ni maong sakramento aron makapadayon kita sa unahan isip katawhan nga ginasahan sa grasya sa pagtuo aron malipayon nga makapaambit dinhi sa uban.